Ay hello, maayong buntag mga bigaw. Kaya po sa luyo sa galingan ni Rico Trefranca o ni Manuri Trefranca o ni SP Manman. Ay hello, shout out ni Rico ay Manman Trefranca. SP kagawan sa lungsod sa Carmen. Maayong buntag ha. SP. Wa ko kahop sa humay. Sumulikod. Kaya kung ibutas kong garden. Out sa mga pagaling diri sa Rico Trefranca o Kamanuri nga galingan. Gusto mo pagaling, ari mo pagaling diri kay dali ra gyud. Usa ka sako dali naman dali mo pa uli. Ug ina mo bigaw. Ari mo pagaling diri sa Rico Trefranca nga galingan. Dali ra gyud mo uli usa ka sako dali ra kayo. Uli dali.
Bye.